Kung si Miss Universe 2015 Pia Wurtzbach nalipay sa iyang pag-abot dinhi sa Pilipinas, si Miss Universe 2011 third runner-up Shamcey Supsup malipayon sab human niini gihimugso ang iyang healthy baby girl kagahapon lang. Proud nga mipaambit o gipaambit ni beauty queen Mary Jean Lastimosa sa iyang Instagram kagahapon ang iyang hulagway nga nagkubos sa anak ni Shamcey. Base sa caption ni Lastimosa nga happy kaayo siya nga makakita ni baby Nike. Dayon mi congrats ni Shamcey ug sabana niini si Lloyd Lee. Sa laing hulagway gipaambit ni MJ matod niini nga liwat ni Lloyd ang mata niini samtang ang gitason na liwat kang Shamcey. Samtang sa iyang Instagram account, si Shamcey nagpost og hulagway sa iyang anak ug matod niya gipaubos siya sa cesarean operation tungod sa mga unforeseen circumstances.